So, before Martin Luther, wala pa'y teaching eh. Walay teaching ang Christian Church concerning anang sola scriptura. Sa hinungdan nga diin wala pod na gitudlo ni Kristo og sa mga apostol. Never gilitok ni Kristo nga sola scriptura ta kung di mabasa di tinuod. Never gitudlo sa mga apostol nga sola scriptura ta kung di mabasa di tinuod. Ang gitudlo ni Ginoong Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala mo sulti si Ginoong Kristo nga pabasaha sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. No, kay way sugo si Kristo nga pagsulat mo. Ang giingon ni Ginoong Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So actually, dili man problema ang naay libro. Ang point ang kung diha lang ka nag-focus sa libro, wala ka nag-focus sa teacher nga mo ay responsabling nagpagawas ni anang maong gitawag og libro ka. So, directly speaking, or in conclusion, kining maong sola scriptura, man-made doctrine kini. Diba? Jeremiah chapter 17 verse 5, unsa may sulti ni Propeta Jeremias, tinunglo ang mga tao nga musalig ra usab sa tao. Tabla ra nga tinunglo ang tao nga musalig sa doktrina o pagtulunan sa tao. For example, kanang sola scriptura, mo tan-awan ning atong mga higala nga mga sulpot. Ang kanang ilang pagkabahin-bahin tinung pagka padagpagpadayag kana nga tinunglo kanang maong gitawag og mga punduka.